magduna kay problema, pre. Ambot ba pre oy? Unsaon makaana ko ning akong asawa? Grabe na jud kayo ka sa puton. Bisag gibuhat na nako tanan. Aron lang malipay. Pero kanunay raman jud gihapon magmugtok ang naw. Ay, basi gidugo. Dugo gud taon. Maura gyud iya pre. Magyaw-yaw jud bisag way rason. Uy, kakuyaw ba nang imong asawa, pre? Ay, Wala jud ko makasabot pre. Kay bisag unsa na lang po nga mo gawa siyang bakba. Bisag unsa na lang mayaw-yaw. Buutan mo ta kayo na sa una. kun mauna, pre. Na ako'y nahuna-hunaan. Aron maulian ang imong asawa, binditahi. Nga nang binditahan man. Kay basig nasudlan nagdaot ang espiritu. Ay! Three drinks in the house. Ganun din nga lang ang chong sa hospital na eh. Hospital man na si Insik. Basta doon ay wa, ininsik na. Mao ba? Kung saan na ininsik ka ng utanon, sikwa. Anong baka? Balbakuwa. Kung saan ka ng libigi ka na China. Na may palwa. Three drinks in the house. Dugay ka sa Japan gulat? Oh, dito ko sa Kyoto, Japan ay. Ang sultihan dito, basta doon ay pan, hinapon na. Oh, doon ay saan, hinapon? Oh, hinapon ng relo. Panasan, kanang plato, panaksan. Kanang bata, magdua-dua na. Ligsan, kanang tao hapit na mamatay. Kiwasan, wai batasan. Hinapon na. Three drinks in the house. Oy nak, unsa man imong gidada? Ban paper ni tay nga dunay drawing. Pakita ko na ko be. Dara tayo. Oy, kinsa may ga-drawing ani nak? Ako gud tay. Maayo man day ka mo drawing og unggoy nak. Unsa goy unggoy tay? Kay unggoy man jud bitaw ni imong gi-drawing. Di man guna unggoy tay. Kun mao na nga dili unggoy, unsa man day ni? Wa di ka kailangan tawhana tay? Ha? Kay ikaw man bitaw na. Ay! Three drinks in the house. Ay, bayot, magchika ta. Describe your first time. Sakit. Guot. Muagas ang dugo. Hapdos. Agay. Aroy. Giduot pa jud. Ibot na sad. Di ka kasabot sa impatio, sister. Yung ana di ay ang mag-blood donor. Three drinks in the Ga, naghinuktok ka manggod. Di lang ako kalikayan ga. Nga, maguna-una sa nahitabo na to kagabi eh. Labaw nang, dili po na ako matuyo. Nga makompare dyan na ako sa ice cream mga ako na-experience liha ni mo. Kay nga naman. Kay na-prove magud na ako ga. Nga wa da ilami kung humok. Three drinks in the house. Magbuhat ta! Kay di na ko kagwanta ni mo! Kay unsa ba na isa nga nahimo nako nga makigbuwag ka man? Mangutana ka pa? Wala ay kakabawa sa bambaba og labot? Nga pareha na ba nagbaha? Three drinks in the house. Love, sukad karon magbihib na jud ko. Ako isaan nimo nga dili na ko magubog-ubog pa. Dili na ko magbisiyo. Og labaw nang dili na ko mamabay, love. Salamat kay nakaamgo na ka sa imo sayop, love. Ako sad nakaamgo na sad ko. Maong sugod karon, ipaniguro na ako nimo. Nga sa sunod ako pagbuntis, ikaw na jud ang amahan. Three drinks in the house. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Aw, biyaan kayo day, oy. Ngano kundi? Sa inom? Aw, biyaan. Sa laag? Biyaan. Biyaan kaayo. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Aw, bisag unsa. Bisan pamangganig ikaw. Three drinks in the house. Hoy, bay! Unsa ba'y nahitabo ni mo? Nga murag, doon naman kay laom kayong gihuna-huna. Ay, nagdamgo lagi ko bay. Unsa ba imong gidamgo? Pero te kuno na akong hilak. Kay gibuwagan man daw kuno ko sa kong uyab. Depressed na kuno kaayo ko. O gusto na magpakamatay. Hala no, kakuyaw ba puday ana imong damgo bay, oy? Mayo gani bay kay nakamata pagid ko. Maujod! Og nahitabo pang wa na ko kamata bay. Di jud unta na ko mahibaw-an. Nga wa di ko'y uyab. Three drinks in the house.